Bradsok, ang akong pangutana may tungod pod sa pangutana pod sa atong kaigsuonan nga Sabadista nga gibase niya Bradsok sa Henesis sa ang Dios may pahulay sa ikapitong adlaw. Unya Bradsok, ang doktrina sa Sabadista mao kini nga ang adlaw gipahulay mao ang adlaw ng Sabado. Kay mao may balaod nga gihatag sa Dios ngadto kang Moises nga sa ikapitong adlaw mapahulay. Unya Bradsok, kitang mga Katoliko ug uban pang mga Kristiyanos dili man Sabado Bradsok ang adlaw ipahulay kundi Domingo. Kay ato mo kining gibase Bradsok sa pinadayag 1:10 nga the Lord's Day ang adlaw nga ipapahulay sa mga Kristiyanos kining gitawag og the Lord's Day. Ang akong pangutanan Bradsok nga kining mga Sabadista muangkon man sila nga sila Kristiyanos. Unya Bradsok sa referensya nga akong nabasa Bradsok, ang adlaw ipahulay Bradsok sa mga Kristiyanos mao ang adlaw Domingo, the Lord's Day. Unya Bradsok, ang adlaw Sabado, adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo. Ug kining Biyernes, adlaw ipapahulay sa mga Muslim. Ang akong pangutana Bradsok, nganong muangkon man sila Bradsok nga sila Kristiyanos, o gani Bradsok ang Kristiyanos, ang adlaw ipahulay Domingo man dili man Sabado kaysa mga Hudiyo man ni. Paliw ko patinaw ni Bradsok anong Sabado man ilaha Bradsok. With due respect sa itong mga igsoon nga Seventh-day Adventist, ila sa nato nga they are Christians because they believe Jesus Christ as Redeemer, as God incarnate na himong nagpagkatao, and they believe the resurrection of the Lord, and likewise they are also trying to obey literally the Ten Commandments of God. Mura nga dili ta mingon nga mga Hudiyo ni yes katong mga Jewish people sa Zionism, they were observers of Saturday as the Sabbath. Even now, they are observers of 7 day or Saturday as Sabbath. Pero sa atong bagong nasayrans kasulatan, kaya si Isaiah 14:24 ningon ng Dios nga ako mga pong tinuon na doon ako'y tinguha ako ganang pahinabuon. Namo nga nasuwat sa Colossus 2:14 nga kining matud pa sa Dios akong pahunungon ang iyang mga ipapahulay. Referido ni sa group of people, the members, believers of God, Yahweh, the God the Father. Muna nga ngano kay matud pa sa Nehemias 3:18 bisan ang inyong mga patriarkag mga amahan wa katuman. Si Ezekiel 20:21 bisan ang inyong mga anak way nakatuman. Ngano tungod sa tulumanon nga gipatong ni Moises sa Sabbath Saturday nga labi ang mugata. Nasa Exodus 31:15 kinsa tong mabuhat sa adlaw papahulay pagapatyon. Patyon. Bisan paghalig og kayo patyon. Mo nang sa numeros 30 o 15, 32 ngadto sa 24 dunay taong gigutom pa kayo na pugos pagpamunit og kahoy, sugnod hikitan giguroy gawas sa syudad, gawas sa paril sa syudad Jerusalem ug gibato hangtod namatay. Mao ra gyud isa namunit og kahoy. Ang ato sang Ginoong Hesus biktimasan sa rigorous imposition of the Sabbath discipline. Sa kataong masakiton kayo 36 na katuig nga masakiton iyang giayo. Gaw sa giayo katong mga nuog, habol, banig pa bukot niya pasana na. So pagkakita sa mga Hudiyo nga Zionist, dili kini mga Christian Seventh-day Adventist, suko sila. Lagot sila. You are an impostor, teacher. Mangingilad kang magtutudlo. You violated the law of God. That's very serious violation. Nga gawas pa, imong gipapasan sa kanang iyang kabtangan. Malagmit gikot nila ng Jeremias 17:21 huway pasananon sa adlawng Sabado. Ug si Jesus biditso pagtubag nga wa ba mo mahibaw? Unsa man? Nga hangtod karong adlaw Sabado nga ako nga mahan nagbuhat. Ako usab nagbuhat. So Christ manifested the fact that he was no Saturday observer in their own Zionism discipline. Nga wagi pagkabuhaton basta adlaw Sabado bisan pag pakan kada hulmigas nga daghan hikitan ka mga patay. So mo na nga
the prophecy must be fulfilled. Pahunungon ko ang iya mga ipapahulay. Kaya way nakatuman. Huwag nagisgot naglaing adlaw, dili ang adlaw Sabado, nga iilis adlaw ipapahulay nga Sabado. Nagisgot naglaing adlaw. Matod pa sa Hebreo 4:8, kung si Jesus o Josue naghatag kapahulayan, dili na unta magisgot og laing adlaw. Sa mga adlaw ang gisgutan. Dito sa karaang tugon doon ay prophetic passages na sa Leviticus 23:34. The first day is the most solemn Sabbath. Nga sa Leviticus 23:39, ang unang adlaw, gawas nga kini mo'y solemne nga ipapahulay, adlaw ni ipapahulay, way bugat nga pagabuhaton niini. Ya, sa Leviticus 23:34-35, tulumanon ni nga way katapusan. Kay tulumanon man nga way katapusan, niya ang Sabado may katapusan man. Wanang gipuli ni ang unang adlaw semana nga gipanungod sa pagkabanhaw ni Jesus, Domingo, pagkunsad sa Espiritu Santo, Domingo, niya the emphatic practice of the apostles. They observe Sunday as the day of assembly, the day of the Lord. Muna nga niya ako'y usa ka bantugan nga hinganlan og historical scholar, Bible scholar, nga mo si Henry Halleck sa page 691. Yang ipaibaw nga kining Domingo mo ni giilis nga Lord's Day, giilis sa Sabbath, Saturday. Just the same. Ang Domingo, the most solemn Sabbath, igpapahulay gyapon. Di ta mingon nga dili ni igpapahulay, gisgutan yun. Ako na ibasahon ang 691 sa Halleck's Handbook of the Bible, page 691. Matod pa niya, ato ning basahon mga igsoon kay importante man nga may bawo ta. Nagingod niya nga regarding Sunday. The Lord's Day, pinadayag 1:10. Nandiha ko si Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Evidently was the first day of the week. Doon sa mga references, Acts 20:7, 1 Corinthians 16:2, the day on which Christians meet for worship in commemoration of the Lord's resurrection, as the seventh day had been kept in commemoration of creation. The first day was set aside to keep forever fresh in the men's minds the story of Jesus' resurrection from the dead, the most momentous day of all history, the one event that gives meaning to human life. So, purtinido tayo yung pagkasulti. Ang unang adlaw, Domingo na. Matod pa niya. Kunya, ning adlaw ang mga Kristohanon magtigom gyud sa pagsimba. Handumanan lagi sa pagabanhaw ni Jesus. Nya maingon nga ang 7th day Saturday gituman sa mga Hudiyo paghandom sa paglalang. Pero ang unang adlaw gilain yun aron nga dili malimtan, mapadayonon og presko, blabas sa hunahuna sa mga tao ang kasaysayan sa pagkabanhaw ni Jesus. The most momentous day of all history. Labing makahuluganon sa kasaysayan. Mao ni ang atong mabasa sa kining Halleck's Handbook of the Scripture Bible, page 691. Kunya mo ato sa tas world history kay wa ta kibaw kung si kasaysayan ning panghitabo nga gikas sa Sabado na Domingo naman. Niya po sa page 146, World History by Arthur O'Brien. Naingon din atong basahon. Gipahayag din sa maong libro. Other practices of the early church, the sign of the cross, and the veneration of the bodies of the martyrs come from the most ancient times. Sunday was kept holy from the time of the apostles. So, mga pagbansay sa karaan ng mga unang mga Kristiyanos, pagtahod sa mga lawas sa mga martyrs, niya kining mga pagbantay kung pag-obserbar sa Domingo, gikan pagyud sa mga apostoles. So, doon ay mga pangilin nga karaan sa kayo, kining Paskos Kabanhaw, Pentecostes, Epifania, kining tulong apil sa labing karaan nga
gibantayan sa mga Kristiyanos. So klaro ang history, bisan ang Bible scholar nag-ingon nga ang Domingo na mo'y giilis. Mabitaw, doon ay pangutana nga, kung tinuod yun nga ang Sabado gibantayan gyapon sa mga apostoles, doon ay pangutana nga, wa man sad matubag sa atong mga igsuon nga mga Zionism kaya nagbantay sa Sabado. Ang pangutana, human mabanhaw si Jesus doon na ba'y apostol, mabasa sa Biblia, nga nagpahulay sa Saturday. Wa man tayo mabasa. Natay mabasa ang apostolis na nood sa sinagoga sa adlawng Sabado aron pagwali o pagtudlo. Nangokasyon sila kay mo maitigom sa mga Hudiyo. Di man Lunes, di man Martes, di man Domingo. Kay sila observer man of the Sabbath coming from the Old Testament, but then the Word of God must be fulfilled. Pahunungon ko ang iyang ipapahulay. O Elisa naglain. Ngalayang adlaw. Ngamon ang adlaw. Sa Ginoo adlaw Domingo. Muna nga itong tubag sa may pangutana, o niya balik tas ito magkauban.